Tuo, tikando, idwatag. Batisim toto. Gihigugma ka sa Ginoo bisan unsa ka pa nga klase nga pagkatao, unsa gani ini nga language? Blaan! Sa bukid sa Alabel, Sarangani, among gimit ang mga Kristiyanong blaan aron mugiya kanamo tungod kay Nami bistahon nga blaan dito sa Pikas Bungtod ug among guy diri kay si Pod. ang una namong giadtuan medyo distansya pagbaya siya gamay agig sa pa tungas almost 200 siya ka kilometro. Pag-abot namo sa ibabaw worth it ra baya pod. You flapos. Wala agad mo sa inyo ba? Plastaran dayon nato nag-awit og words of encouragement nato diha. Tusun lang ikalipay ining tanan. Nganong imo manggilisod-lisod daw kinabuhi? No, nakapangutan na sa Ginoo. Kadyot ra ta diri nga side kay mutungas na pudta sa Pikas nga bungtod. Gabi among target kauban sa mga misyonary diri tungod kay ang mga tao busy manggod maadlaw sa pagpanginabuhi. Ito namin dito. Bahala ni mga matay. Grabe kalisod ang dalan inigsipyat nimo gamay may ragsaluon kas mga wakwak sa pangpang. Kinsa na nang ubos ka na makita ninyo. Basta-basta guys. Kani mo ni ipadala sa AMCC. Kapuya sig pugong duha ka buk-angkas wa mong gud ta maanad aning trail kaabot ra gyud tas ibabaw oras ka pingyud ang mong biyahe. Human sa program pasado alas 10 baba na pod mi and lahi na pod akong gipa-drive tungod kay kapoy sig pugong. Mao to nakauli mi alas 12 na gyud sa kadlawon. Karon nga lakaw naa na pod koy nakuha nga reflection. Pag abot na mo didto sa area, wala sila tubig dito, walay sapa, walay gripo, unya. Ang ilang panghugas og plato magsalod na sila sa ulan, ang ilang panginom mukuha sila og magkabo didto sa among gigikanan mga 2 ka kilometro. And ingon ana layo kay ilang baktasan aron gid matagbaw ang ilang uhaw. But then si Ginoong Hesus nag-offer og living water og sadyang moinom tani dunay katagbawan sa atong kinabuhi. Ang nakanindot kay dili ta mag-effort magkabo og magbaktas og layo, si Kristo na mismo ang niduol sa atoa.